Alright, gaw, welcome na po sa another episode sa kinabuhing Maestrong Bukid. So, for today's video mga gaw, kay naatag bukid, kay syempre, taga bukid man ta. So, na, ta perminti sa bukid mga gaw. So, ano nga video mga gaw, ay naday ta diri sa tuang gamay-gamay nga farm para magbisita mga gaw, kay medyo dugay-dugay jud wala ka bisita diring dapita, kay medyo na busy inyong maestro. Sige lang taga-busy ani mga gaw, pero wa jud tay kwarta. Sige lang nagaw, okay ra kay nagaw, bahalag bisita, no? Bahalag bisita, ang importante wa tay kwarta. Alright. So busy-busyhan lang gud atong life gaw, at least kalimtan nato atong mga problema. Dili kay ta seryoso sa tuwang hinabuhi, kay para dili ta manigulang og sayo. So managagaw nato diri sa tuwang garden, no? Garden ni mother nga atay mga tanglad diya mga kumpleto ni gaw. So mo ni nakalami dai gaw sa bukid, kay wala ta kay gasto, no? Kung gusto tang magtipid mga gaw, makatipid jud ta diri kay wa man tay maibgan nga mga palitonon sama sa mga lami ang pagkaon, no? Inato lang nga mga pagkaon diri gaw, mga merindas, saging, mga unsa diya gaw, kamote. So mura nang kinabuhi diri sa bukid mga gaw, no? Maminaw ra kag mga tingog sa langgam, no? Ug maka ano jud kag mga presko nga hangin mga gaw, ug ang atong palibot perti jud ka peaceful mga gaw, no? Mao nang ang atuang stress medyo mabawas-bawasan mga gaw, no? So muna tanaw atong palibot sa atong area mga gaw, oh. Mao ni ato ang stress reliever mga gaw. Nay mga manindot nga bulak ug daghan tag mga manok diri nga gipangbuhi mga gaw, kay atong kalingawan mga gaw, no? Para makalimot-limot pud ta sa tuwang mga problema sa kinabuhi. Tapos luto-lutuan lang nato ng mga lamiang sudan diha, kay nagdala tagikan sa baba para natay lamiang sabaw nga pangontra sa katugnaw sa atong area diri sa bukid mga gaw. So mo na gaw nagluto ta, no? Kinaraan nga style ni gaw, gasol lang gamit na mo diri gaw, gasol putang aso permi. So okay kay namong kahoy dagaw, kay di jud na makakuan gaw. Uga kay na. Pag makasiga na gaw, matik na sige ra nagsiga. Hello. Mao na kayo sa bukid, makatipid dagaw, walay gasto. Di ba? Kahoy libre na naraman na sa palibot mga gaw, atuang kahoy, daghan kay tag kahoy sa palibot nga pwede na to makuha. So nagibutang na dai na sa ibabaw sa buhan mga gaw para mauga diri sa tong kahoy. Natay daghang mga lagot mon mga gaw. Natay kamuting kahoy, natay saging, mura na kinabuhi dagaw. Ibutang layo ng kanon, matik piti-piti na pod si Maestrong Bukid. So darata natay libreng saging mga gaw, no? Nara ka simple ato ang ginabuhi sa bukid mga gaw. Walay gasto. Og sige ra pud tagkatulog mga gaw, munay problema diri kay lamig matulog. Tuwa ra tong sabaw mga gaw, nagbukal-bukal na. Tapos busy kay atong mother diha nga nagbuhat sa iyahang bag nga pang taga-kaulo mga gaw, no? Tuwa ra gisandok na ang lamiang sabaw nga partang inita para pangontra sa kabugnaw sa tuwang panahon diri sa bukid. So tuwa ra gilatag na agaw, kauna na gaw, wala jud ta ka video sa atong pagkaon kay gutom na kayo nya, lami na kay habab. Daghang salamat.